Sigo po mo panagsa kay kaya pormahin so buling kayo. Hi guys, mayong adlaw ninyong tanan. So today is another day of yesterday. So today is rainy day. Uy, English ron ha. Bitaw, gikan na ni uwan guys pero karon ni tuwak na nya ag panganod baga paghapog. Dagom. It's almost 10 AM na guys, ting paniud to na pod. So pag matanaw ganiha guys, kayon kung sa jong buntag pa. Kay pagdungnaw sa gawas mura pag alas 6, pero alas 10 na dito. Bitaw murag sa pud na naka prepare paniud to ron guys no, kay alas 10 pa man. Pero mag-prepare na tadaan karon para dita ma pasmo no, so magdungag sa takaron. So naluto na to ang dinungag. So syempre na po ni Paris no, kay tabang ba ning luto. Bitaw nay ang palaya og tawong nga ring bye guys. So mo niya ho ang lutoon para sa moang paniud to. So ho ang gitarong ho ang hinaling gihugasan nagkaha gitak-ang nagi butangag oil gisunod ag ahos nya gisunod tong ang palaya og tawong. So ho ara ning gisa gibutangag itlog. So mao na mo ang simpleng sudan para sa mo ang paniud to, pero pasimple-simple ra ni pero daghag nutrients ni ang palaya ra mandaan. Haha. Mugara po ning langaw tingkaon na ba? Sige, sawo. Sawo po. No na ako mangul paprikos. Sawo na. Buat ini? Mata pinto. Langian na uri ka dundoy ha. Gite ka. Parte ho na. Parte na pa.